Hi guys! Welcome nga pala sa amo ang vlog na ami challenge kunuhay karon. Mag bato pick daw silang daddy og si Shang. Kung kinsay mapildi butangan og lipstick. Kinsa kaha ang pinakabulingit, ang bulingit nga murag yagit. Good luck sa inyo. Og dili na nato dugayon kay na late na kaayo mi sa salida nga kardo. Agpas na mo, sige. Bato, pick. Pildi ka siya. Padawal siya. Padawal sa kamera. Baliktad siya, ha? Bato, pick. No. Mulakit Bato, pick. No. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. No. Baliktad. Bato, pick. Ay! No. Wala na ka din. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ige. No. Bato, pick. Bato, pick. No. Bato, pick. No. Ay! Ate! Habang wala Tara. siya. Baho kung kay utot. Sige na. Bato, pick. Bato, pick. Ay! No. Bato, pick. Okay, look. Dali ko mo. Siya, tinalaw. No. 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 Hoy, ano ka pinatulmasag ka? Ape, no? Pilde si Manoy, pilde. Lava.